ni Lord na ako. Sige Santos ka, tawag ni! Wako'y pakiala. Napay mas gamay utin nimo. Sign gamay utin. Magtarong ka ba? Sige lang. Apil nga ko ninyong dua. Tupa na ko nimo. Peace! Why not? Pachupa na lang po kanding. My name is Boto. Pangan ni mo ako, anak. Okay na, gamay mo kakakutin. Kakutin? Wow. 2 inches small. Gamay dyan ang imong utin. Amin mo lalim na gamay ko utin.